everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ano yung gusto, Sir Emmanuel? Nga, mabalik ang iyang buhok sa una. Pero imposible nga, mabalik niyo eh. Kaya, taas man siyang buhok sa una. Niya karon, bubuo naman siyang buhok. Pixie haircut siya karon. Pag laki ang gwapo. Mau ba? So, siya gyud si Salome. Kinagisgot man siya sa iyang buhok sa una. Bus. Gigi, Sir? may lain ka pa bang nahinumduman sa inyong panagsulti ni Salome? Oh, nakahisgot din mo, sir. Unsa? Mawala, sir. Unsa pa may inyong gihisgutan bahin ako? Kuan, bahin sa inyong away, sir. Oh, nakahisgot si Salome ka nag-away mi? Oh, sir. Nalakbitan to na mo kay wa mo ko malimot itong hitabo agad, sir. Unsang gitabo? Katong giapas niyo si Salome sa salon. Giapas ka man si Ubana. O klaro kayo na suko siya nimo. Kuan. Natural na nga mag-away kami og sa akong bana kay mao man kita ang magtiayon, di ba? Oh, hinuon. Pero murag makapawala ka lang kayo ang iyang lihok. Kay gitokbod kanya pasakay sa iyong auto. Ha? Nagkakita ka ni ay sa mong panaglalis? Oo, sir. Ay, sorry, sir, ha. Dugay na to, sir, oy. Pero di ba wa sa kong nahuna? Kaya hapit ang yun ko, manawag og pulis at tugod. Mau ba? Og nahinumdom ni Anha si Salome? Yes, sir. Nahinumdum kayo. Nahinumdum ba magani siya nga, si Raquel Bayot ang nagtupi sa imong buhok? Ya, mingon pagin siya nga, siluso ka. Oh. Okay na, Gigi. Sige. Dadaanan ninyo si Gigi. Papaulian na. Gina. Dali, bis. Che! Agoy ka pa! Emil, nahibaw ka na si bubuhaton sa mga nakailan ako. Yes, boss. Oh. Bye-bye, boss! Bus, ayaw daw kong patya, bus. Uy. Di na kapatsyon, Poldo. Kung mapasabot ko nimo sa tanan. Nganong kalit lang nito nga si Salome. Og nagpaparlor pa! Patay na siya, di ba? Bus, basin kaluhan na ni Salome ang nakita sa bayot. Unsay kaluha. Klaro na kaayo sa gipanulti sa bayot. Si Salome ang iyong nakita. Si Salome! Turina, anong huwa naman sa kamahimutang din? Duha naka-address sa kaila ni Gigi ang naadto ta. Apanuway nakakita niya. Aminaw ko may sikretong lakaw tong bayota. May nanawag. Hello? Miss! Tapahi, miss! Ngano? O sa tabo? Tunay-ginaw ka na itabo ni Gigi! Oh. Gigi! O sa... O gano'n na ka siguro man ka? Nakita na ba ninyo siya? Huwag pa, miss! Pero... Kalma lang. Sulti ko. O sa tabo ni Gigi. Hain siya karon. Pamigay ba ako kung asa siya? Pero yung sakyanan, nakita na! Unsa? Gaba kayo ang bildo sa auto. Nakaparada sa dapat sa kalsada. Bayo sa ila.
Kalma lang. Kalma ha. Hain mamuro dapita, ha? Kuan. Awa-aw man yung napita. Okay. I-chat na ko ang direction. Sige, bye. Joseph, nakita na ang sakyanan ni Gigi. Oh, unsa? Og, buak ang bildo ni ini. Buti pa sabot. Nga may dautang na hitabo ni Gigi. Unsa? Hoy! Asap ta paingon ini. Di simang matagdan. Paingon mo sa bukid. Asa ta, oy? Ayaw ka man ka. Malingaw ka sa atong lakaw karon. Malingaw ka ako? Hoy, ikaw ha? Gibuak yung mga bildo sa akong sakyanan. Very good ni. Nalimot ko suti ni Sir Emmanuel sa inyong gibuhat sa akong sakyanan, dra. Ay ka pala ka. Di na ka maproblema ini. Sa dili. Aw, di yung problema kung bayaran ninyo ang akong auto. Ang inyong gibuak. Unong niya sa kakawian. Namuhunong mata din eh. Nga no? Gusto ko mapangin. Magdali ha? Oh, ikaw, di ka ganahang magpangin. Nagdali ko ay. Gawas na. Mas ganahan ko ka magpangin kang apil. Ano ba na ako'y kauban nga muhangkap sa lapas nga hangin? Tamukan ninyo eh. Manintad yung kang dako. Ako na, sige na. Magpahangin ako. Ay. Wow! Indot pa na yung view din eh. Mingaw. Oh, inot kayo din kay layo sa babay. Mabuhat na to ang atong gusto buhaton. Hala ka di ha. Basta tago na huna, no? Dili, oy, lain akong kinahuna. Unsa man? Kini. Sige, ilabay na niyo sa sama. Hinay-hinay lang. Tuloy na. Duulon ko na ang higala ni Gigi. Day? Miss! Miss! Mao na nga ito ni Gigi. Gipasok niya sa kilid kaayo ay. Gituya ginagpasok niya. Ano di na yun makitaan ba? Kinalang inyo ka nang i-report sa kapulisan. Nanawag na ang kauban kong bayot. Kalma lang. Miss, sure na yun ko. Ganun na daw tamitabo ni Gigi. Doon na yun. Kinsagit ka. May kidnap ni Gigi. Uy. May gikalalis ba siya sa miagi mga adlaw? Wa mataw na siya gikalalis kay ate mo na siya na mo. Anya, buutan yun na siya. Disab na siya laki-lakihon ba nga pagkabayot kay naama na siya igipa-eskwela nga yung pag-umangkon. Mao ba? Miabot na lang ko tulog ka tuig sa salon. Wajud ko magkabati nga doon na gikalali si Gigi. Happy na gito siya. Unya, siya ganyang sinaligan sa mong amo sa salon. Kay buutan, gina siya. Kung mao ka na. Nagduda ko nga. Gitulis siya, miss. Unsa? Unsa pa'y gipaabot ni mo, Puldo. Taas-taas na paghinuktok ni mo. Sulti na sa angay ni mong isulti na ko. May gitago ka ba? Boss. Ha? Boss, wala gitaon ko'y gitago ni mo, boss. Unsa man, Puldo? Tinuod ba ang ako katahap nga nakagusto ka kang Salome? Ha? Boss, dili na tinuod, boss, oy. Dili ko makahimo sa pag-traidor ni mo. Unya lagi. Ngano nagpakita man siya pagbalik. Kuan, boss. Boss, may
may kumpisal ko nimo. Ikumpisan. Unsa ka na, Puldo? Sulti na. Basin pa di ay kumausab ang akong huna-una. Ug di na lang tika tagod-taguron sa imusa nako. Boss, kuan, Unsa? Sulti na, Puldo. ang tinuod, boss, Unsa ang tinuod? ako ang una nakakita ni Salome. Unsa? Mao na, boss. Ako ang una nakakita ni Salome, boss. Diin mo siya makita. Sa karnabal, sa ikanong adlaw nga may butang ning gikuha. Nganong wa ka man mo sulti na ko ini? Ha? Boss, boss, Nganong nabuhi man siya? Misaad ka na ko nga mawa na sa ko kinabuhi si Salome. Misaad ka nga papason mo siya sa kalibutan. Nga, nganong nabuhi man siya. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!